Heyo, what's up? Happy New Year! My name is Brian and welcome back to the videos or my vlogs, okay? Na ako diri at the beautiful place of the now. So, I'm in the mountain right now, nag-hiking me. O ba nagsuon? O balik ko na kung sa mga nahitabo gahapon bago ang New Year's. New Year's Eve, New Year's Evening, New Year's resolution. New Year. Unya ang una nahitabo kay nga tubig ER nagsuroy ko kay naami gipalit. Unya tanaw unsa mo gipalit. Nya Ikaw ba na si Jeep and Miko mangita may mga dalaan ron. Og misuon sa lang. Regalo ni mo Mik. Let's me hane. Asa yung piliyon Mik? Ayos mo po ni. O gani, kanin na lang. Laser no? Jeep. Sumuko ka na. Magadaot biya ni sa mata Jeep. Porma sa una. Sige Jeep, dagan. Jeep, naraday mo, Jeep. Wah siya. Siya may jaga sa kuha. Laban. Nato gi-introduce nako ang akong mga awards na nadawat ko rong 2017. Gusto mo matanaw? Gusto mo matanaw? Ha? Gusto mo matanaw? Ha? So, muna ni siya. Roll, baby. Sa award. Dagan salamat sa award. Thank you. Muna akong mga awards, no? Kanina, daog gawa ni sa kuhan. Shatong. Di ni Shatong. Nadaog gawa ni sa Shatong. Kani, para sa nipples. Kanina, daog gawa ni sa lambanag shot. Baso. Kana sa wine kada ko. Kani sa wine, kani kaysa. After na pud ato, nag-celebrate mi New Year's Eve, nag-anda mi, nangaon mi, nagdula mi og jazz dance sa PS3 sa akong igagaw kay wala mo PS3. I'm a poor son of a bitch. Ha? So, mo na pa ni nahitabo, then 12 o'clock midnight. Happy New Year! Ah! Happy New Year! Happy New Year! 20 minutes later.